Coach, bola coach. Hungiti. Gago. Ay. Ulit. Na. Good. Okay. Dito. Okay. Apila ni sa imong vlog. Apila ni sa imong vlog. Bala tayo 300 speed. No. Kamu kambya ka ba? Kambya ka ba? Yawa mabulit ang klase mo dagan man. Overshoot man ta. Hindi mapalong mo. Ano ni mo susi? Ligid sa daw, ligid sa. Ano? Primera, segunda. Ikaw man, balik ka primera dito. Naog ka. Nainay na sagot. Dito, primera, pasaka ka, primera. Asal tuyok dire. Reduce ng primera dra, puyo ka. Hindi. Ang primera mo na primero. Ang segunda mo na second gear. Okay ganito. Sige. Sakay sa ka. Sige, pasakay. Sakay sa ka. No, walay salig, gigipasakay. Ay, dre. Murag di ka balo mangambya. Sabay kay para matuduan ka sa pagkambya. Pagtalo po. Ba't tayo maligid tani mo? Ay, full gear ka, si Norwin, wala yung gear. Lako! Dito. Pastilan! Yeah.
Sungit eh. Gago. Ay. Ay. Ungit. Nah. Oke. Oke. Sino. Sinada. Saka. Nice. Wah! Ya, wow, udah sudah cukup. Nasobras kami. Ayaw sana lagi, ayaw fokus sana, why pulos na. Ilang. Tahu ano to ba? Ito eh, gago. Kikayo to. Mas ka ng kwan? Tubig ra. Bait Tubig? naman daw. Bagay na dun. Tigo mo na mag-ihi. Sabay ta. Andyan na po si Lumokso! Si Inchik ang sunod. Si Inchik ngayon! On the outside! Oh, Lumokso! Nauna si Jeffrey! Oh, Jeffrey hits the sagbutan! How to make very big circle. Tama na mo ta. Joy, ito Joy. Sige, Joy. Tanong ko ha. Joy. Tabay. Parking. Satu na ka? Matay, mali. Di ko nakuha. Nah. Good.